padong na ko, babe. Unya. Sige. Batal ko na, babe, ha? Sige, bye. Naara di ka ni Kaloy, ha? Kau ba masuk ka sa imong badge? Pantay lang ka. Imo ka pagpilihan ka lang. May akong lawas. Ikaw, ha? Kung tawagan sa ako ang amiga na si Madam Marimar. Unsa man mo dayon ka sa atong sabot? Dayon ko si Yuta, oy. Saya nga pag dayon. Dayon na ko na, oy. Sige. Paabot na ko ari, Madam. Kalibangon, magugkuhan ako sa kalibunan. Budong na ko ron. Unya na lang ko malibang, oy. Sige. Unya na lang ka tiwas og ka CR og Muhammad na. Kadali ra man tong istorya. Wata lang ko diha. Sige, padung na ko busing. Sige, Madam. Sige, bye. Naunsa man eh, buyers og dato ba kanin tawhanan ni nga. Bisi araw kalibunan. Nya mo sakit tricycle. Di ba ko ma-scam ani ha? Jam mo mag. Sige, paaboton na ako ni. Mailhan man ni ron. Paabot na ko. Ayam si busing, oy. Buti ni kayutaan ba nga mo na magkalabungan na. Kasi malugos ko ani ba giilad ng busing. Paris ko nahan be. Aray. Anong bato, oy? Wala si busing mo na, oh. Doon ako, be. Uy. Mao naman sa kanya mo palit sa mong yuta. No. Paragon. Mura mag. Sige. Pabotolan ako, mailam na inidol ba? Ganira ko. Jadi nagugupaabot mo ani. Sus, gigutom na kung pinaabot mo. Nanangan kay tubusin mo, kay kapatuan kayo ng yaanan ni mo. Sunod diri ba? Suman mo, palit ka na yan sa huyuta kay dako pa po niyong mga yuta. Ikan dito. Tapos atos pikas. Dayon ko, oy. Mulai lagi ka? Oo. Okay. Sige, kanang na to. Asa bang imuhang mga kanya naka-service? Tapos kalsada kong gibilin. Sige. Ako kay Suroy og kita ni mga kayutahan ako ani. Sige. Sige. Ta. Ato to na. Makita nimo kini yuta dos kwadrado. Okay. Dos litros. Litros to dihatag nimo na ani. Kaya ang istilo na nimo kamot diha. Kaya ang dire mabinta ni ng mga 10 milyones. Kaya nimo? Kaya kayo, oy. Ano sa puno? 5 milyones. Kaya nimo? Kaya kayo. Okay naman mo. Magpahimo kong mga papel. May matulungan na ito. Ani gyud nang napapilis oy kay ingkasog mo ka. Ulit ta may tonsis. Kompleto. Kung i-ariglado to mga titulo, sa dre 10 milyones ang 2 ka hektarya. 5 milyones dre, di bale 15 milyones tanan. Sige. Onya. Ito ning soryon tanan kay ron. Di ko ma-iskimpiado. Masa may plano jud mo ani ning mapalit mo ning yuta. Madam. Ako rin tapuran ng kuan. Mga bar. Papa bar. Bungga kayo na. Anit kayo na. Gusto kayo na. Sama to siron tanan.
Ay, okay na mo. Sige. Kasulay ko nan. Asa na maghatong akong bana, oy! Sige naghilak ang bata! Hindi akong pinangita. Unsan man ni si Kaloy, oy! Di man maghuna-huna! Ang bata! Sige naghilak! Naara di ka ni Kaloy, ha? Pero di ko kaya Ikaw ba naman ka sa imong badji? Pantay lang ka! Imo ka pagpilihan ka lang, may akong lawas! Ikaw, ha? So may pamagin mo sa bayad, madam. So may pamagin mo sa bayad, bayad mo na pa sa pamagin mo ani. Napakay ATM wala. Ako lang sudlan ang imuha. Sudlan. Ang kuha? Ang imong ATM ba? ATM. Okay ra kayo na pero pwede mo PO. PO? Oh. Kayo. Aba. Sige na. Wala to, madam. Sige. Ano to ha? Gusto kag pasinda, ari ilawom pod, butangi po na siya og swimming pool. Ay ikaw na mag-igo, ikaw na mag-arkilaan eh. Unsa imong dito ko di mo dapita basta sure ko. Click yan na imuhang mga negosyo basta ani ka sa yuta magtakod. Okay, ang mga tao dire, bungga kayo musod, ikas, dire. Sure ko, click na imong negosyo. Mo ba? Oh. Okay kayo na ba? Oh, kuno lang daw. Ay, tikay. Ganyan ang misis ng mga basig delikado ta ani. Oh, misis. Uy, Kuno sige. Lisod na mo misis okay. okay. Dito dapit. Aman. Oh, sige, bananta ka. Kuno kang lulod ako eh. di ko kaya bumitaw bigay masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Padong na ko, babe. Unya. Sige. Oh, batal ko na, babe, ha? Sige, bye. Mao ni tagpuan aning mga Naariwan niya! Mga baboy mo! Naariwan! Isa ka, Ikaw oy! di ayaw ni pulis ako! Kinsa gising oy. Uy, hala. Baboy mo! Naariwan! Isa ka, oy! Ikaw di ayaw ni pulis ako! Kinsa gising oy. Naunsa na si Maricar o si Marimar gabugno. Ala kanaday. Kanaday. Ala kanaday. Ina kayo. Ala. Suko ba kayo nako, ha? Ako ang original! Lauya si Maricar. Uy, kanaday. Kaya idasok na day. Kibigaon kay nabihan na day. Kaya mong banaday. Sus, wapo lang banaday. Dako lang tiyan. Uy, kanaday. Hala day, wa na gyud hala. Luuya kay sabay. Luuya kay si Marimar. Ay gidasok gyud di ay kanang gapuwa. Hala nindot na baglawas. Original! Okay na ay bahala sila basta mudayon ako sa bilib oy. Bahala sila. Suko ba kayo nako, ha? Ako ang original! Mura lang nga. Wala ni busing oy. Pasensya na, madam. Sama busing oy nga. Mo ni mo pala sa yuta. Uy, sama ka eh. Mo ni mo pala sa yuta ka hawon gi gilag sa atong gipatanaw to mga yuta ron. Gusto sa mutanaw. Wa kalit lang sa Ngaway. ngaway. Galang ka oy. Ngaway ka sana. Paotan mo lang ano pala sa Toyota. Wong palit na sa Toyota aron makaipon ka, probinar na tong yuta. Langga. Ano ba nga sa kaya nga mo ni si Mama na Maricar mo ni palit sa Toyota. Sabi ba ko? Masigog ka! Madje. Madje mo tawag nga. Hindi ka mo tinay ko nga. May itang supplier ng yuta kay ko. Di ba? Ano ba lang ga? Sa iyo, aso ko lang ga. Marahan ko po naman si Kalangga. Sabi pa sa ilo ni Madam. Madam, sa iyo, aso ko sa aming nabuhay. Sunod ha. Yan ko gusto nga na. Wala lagi na uwaw dyan ko. Pasensya na Madam kay sa mga Madam ha. nakalitar na siya ba kay di ka pa sa mua na. Usay magbuntag bawa mo ko sa kay mag rubing ko sa yuta na atulan lang nga wa na kibaw siya nga
Manhi ka. Mao nga pagka na man pasensya naman kanay mo mga kan. Bilang, oy, Pero mo rin lagi kay palit madam. Oh, we, dayon ko, we. Sige, kamo na pala. Mo na langga mo palit sa Toyota ha. Ikaw ni mo guide ato sa unahan aron Sa luas. saklian mo na imong hangkan. Okay lang, okay lang. Suga may masawa. Oy, Masya Salam po niya. kayo na po. Salam po siya ako. Salam po niya. Mana nga. Nakalitan na siya. Pasul. sige, sige, sige. Okay, okay na to. Kailan yung presyo. Basta ikaw na yun ha. Isod lang sa ATM ha. O lang ka. Isod lang sa ATM lang ka ha. Ang iyang bayad. Sige, ito na. ka. Sige, ito na. Imat ko na ko. Sige.